Hello mga ka-people! Ako si ka-people Janjan Lim, ang inyong pinakagwapo nga vlogger diri sa Oroqueta City. Ako si Kate, ang pinakagwapa din sa Oroqueta City. Ug karon mga ka-people, kay hapit naman mag-end ang 2025, mangutana mi diri sa Oroqueta City Plaza sa mga random people ug unsa ang ilang kalimtan ug dili na nila dalhon sa 2026. Okay, let's go, Let's Jan! go! Bigo, excuse kanang unsay pangalan nimo? Unsay pangalan? John Mark. Jan Mark, taga-asa? Ikudwa taga Talayron. Taga-Talayton. Nakoy pangutana nimo. Unsa man? Okay ta ba nimo? Sure. Ang ako pangutana, unsay imo ang kalimtan sa 2025 o dili na nimo dalon sa 2026? Kuan sa 2025 no ang din ako kalimtan is katong nikanta ko sa eskwelahan. Dinan sa man nimo sa Kuan kanang ulaw, naulaw ka kay ano man? kinapiyok. Pagka 2026, mausaw ka sa 2026 2026. basin ma-improve pa guro 2026. Keep it up. I-improve sa 2026. Ginawa siya. Okay, siya na po. Hello, sir. Unsa imong name? Magtagadisa ka? Ako din si Angelo Dave C. Pichardo, taga Dolipos Bao, Purok 3. Unsay mo ang kalimtan sa 2025 then dili na nimo dalon sa Sa 2026. Why pa not brush? Sa Why pa not brush? sa 2026 pag-unsa naman ka? Manot brush na. Thank you. At dahil dyan, nami voucher ihatag nyo, kinalingaw kay kunin nyo. Gikan Free sa ice cream ka-people. from ka-people. Yes! Yay! Tor ginawa maglaag. Okay. Kwarta. Ihatag saya. Bitaw, sorry ha, kay ako gi ihatag. Dili ang ice. Hoy, lamay pa kay ko sa ice cream. Hello, ma'am. Interview ni. Ako si Kate, taga Disa, ug unsay name? Ako din si Laura Angel Luna, taga Buena Vista, Oroqueta City. Ako din si Angeline Castillano, taga Buena Vista, Oroqueta City. Taga Buena Vista gid mo. Mangutana mi ma'am, unsay inyong kalimtan sa 2025 nga dili nyo dalon sa 2026? Kanang mga dili good nga nahitabo sa akong kinabuhi. Nga unta dili na kuan sa 2026. Okay ma'am, i-pray na to na ma'am. Kanang mga kuan ng mga kasakit gaya gihatag sa ako. Agay! Kasakit gaya gihatag sa ako. Agay! Pariya kita. Lord, nakarelate ko ana, Unsa una na ang naman kasakit? ko. Wag gina siya akong kalimtan na gina ko siya Kasakit gina ko o dalon sa STD? 2025. Okay ma'am. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. At dahil dyan, nalingaw man ta nila, tagaan na to sila free ice cream voucher. Gikan sa ka-people. Okay, kuot na sa. Okay. Excuse me. Pwede ka na mo pumunta na pero murag kailangan ko ni sir pero mas mayo. Pwede po siya magpaila-ila. Kuan, ako din si Tupe from Gorgita. Okay sir. Sir Tope, ang akong pangutana nimo karon kay hapit naman matapos ning bulan sa December. Unsay mga butang nga imong kalimtan sa 2025 o dili na nimo dalhon sa 2026? Usar akong maistorya na, kuan. Ang ako yung kalimtan karong 2025 is akong utang. Dili na ako ibalik karong Akong kalimtan 2026. ang tanang mga nangutang. Parehas gid ani sir. So nalimot ako sa akong utang ha. Wala na ko'y utang sa 2026. Mara ta akong kanyan, gusto na akong kalimtan. Sige sir, thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Tagaan na Dahil sir. dyan. og free ice cream voucher from ka-people. Ka-people. Okay, nakita na ko si Madam Charles, akong pinakagwapa nga friend. Dapat pangutanan nimo. Hapit na mag-end ang 2025. Unsa may imong kalimtan sa 2025 o di na nimo hinumduman sa 2026? Nga na in love kog sundalo. Asa man sundalo ka? Asa man sundalo ka nimo? Wala na nabalhin Hindi na. ba mo siya i-shout out or mo siya i-mention? Hi Rafi. Mention? Hi Rafi. Sana all proud. Thank you. Thank you ma'am. Okay. Hello ma'am. May gabi unsay name ug taga Disa? So I am Blanche Stephanie Kilag. I am from Upper Lubbock. Wow. Nami pangutana ma'am nga unsa may kalimtan nimo karong 2025 nga dili mo dalon sa 2026? So akong kalimtan sa akong biyaan sa 2025 is akong pagka people pleaser. So next year, so ako na siyang walaon akong pagka people pleaser para dili ko i-take advantage sa mga tao, and then ang kana pong sa self doubt na ako. So
next year, mas more confident pa ko sa akong mga buhatan, especially nag-a-apply kong pageant. So, I will come back stronger. So, para mas ana pa jud siya, para makuha na jud ang crown. Wow, parang Atisa Manalo. Be confident you'd always, ma'am, kay because you look so beautiful and then ang Yes. ganda-ganda mo, ang sexy-sexy mo. So, nang Keep it dahil dyan, meron kang voucher gikan sa Ka-people. Ka-people. Thank you so much, Thank you, ma'am. Gans. Thank you, ha. There you have it, mga ka-people. Para fair, mutubag po mi sa pangutana. Pero before ko istorya, ako sa ihatag di Tita Kate, siya sa ako ang paistoryan. Unsa pod ang iya ang biyaan, kalimtan, dili na hinumduman para sa 2026. Sa 2025 nga dapat akong kalimtan is I have a lot of experience for nagkaroon ako ng depression and anxiety, and then dapat dili jud ka negative thinker and advanced thinker kay mo to siya makapag-create nimo og kanang dautan. So karon mo to siya akong kalimtan karong 2025, so dili na ako siya dalon karong 2026. Be positive always and spread positivity for 2026. How about Sir James? Ako, ang 2025 mao ang year nga pinakabugat sa ako. Kabalo mo anong bugat kay sa ako kay it's because daghang mga panghitabo nga dili gyud maayo para kanato, pero nahimo siyang maayo when we will make it or transform it into something positive. Ang amo ang dili maayo nga nahitabo una is death of our loved ones. Nakoy kauban sa social media, namatyan, nagsakit. Ang among mga mama nagsakit, duha ka mama namatay. Mga kauban sa ako ang team, din ako mama pod nagsakit, naoperahan, wala man tuod namatay. Salamat po ta sa Ginoo, gi-extend po sa Ginoo yang life. May napay purpose po siguro ang Ginoo. Pero nag-agi po ko ka ng anxiety and depression. Ikaduha nga hitabo, we broke up sa usa ka long-term nga relationship. So, nahimo kong single this year. Sa ako ang girlfriend nga, di na lang ako i-mention, pero kabalo ko tanan butang na mga lesson. So akong biyaan sa 2025 is tanang stress, depression, anxiety, bilhin na sila sa 2025. Sa 2026, happy kayo mi. Padayon mi, pag-isdog sa unahan, o na-sense na ko nga, life is too short para mag-ulta, life is too short para magmukmuk ta sa kwarto. Dapat malipay ta kay laughter is the best medicine. O Correct. so far, sa ako lang siguro na learn this year, never base ourselves in emotion but rather seek God for a clearer direction. Mura to ang ako from Ka-people. Thank you, Ka-people! Thank you.